Tungod sa mga isyug pagpangdagit, nabalaka karon ang pipila ka mga residente sa Barangay Matina, Pangi, Davao City sa mga taong matud pa nagabahis-bahis. Kinisukad kuno miadto sa lugar ang giingong gidagit nga si Dennis Panzan nga gitabangan sa usa ka residente kinsa karon missing na. Ano ang report ni Argel Relator. Doble alerto karon ang mga taga kilometer 7 Purok 3A Baron Compound, Barangay Matina, Pangi, Davao City. Human dunay mga taong nagabahis-bahis matud pa sa ilang lugar. Kini human gikataho nga sa maong lugar napadulong ang giingong gidagit una namatay nga si Dennis Panzan. Human nakaikyas matud pa sa midagit kaniya og didto na nakapangayo og tabang. Na problema ang kuan kay doawon sila dito nakamotor, mga sakyanan. Suluoy gyud sila kay ultimo katong kusinera diya sa kanto. Wa mugluto mura kasibat kay tawtawron lagi sila imbestigar dito. Ang residente nga si Rodrigo Kadungog, 56 anyos, missing gihapon sukad mitabang kang Panzan sa pag-turnover ni ini kang Kapitan Badon. Butang nga gikaalarma sa komunidad. Apan gipaniguro sa barangay ang seguridad sa lugar. Magpatrol lang tada sa atong purok kay compound na dali ra tutoy ito malaki hantud kuan. Kung tanan na to dili gyud na to kaila ana dihan alert na gyud ta pag-ayo nga dili gyud basta-basta mosulod sila unsa orasa diha. Panawagan karon sa kapulisan ngadto sa mga saksi sa mga giingong pagpangdagit nga dili mahadlok nga mo testigo. So far, kato pa lang sa mga accounts sa witnesses pa lang, no, ang katong mga nakalap nato na mga initial information. Oo, as to nagperma na og mga affidavit, wala pa. Kaya uban man sa good na mga mo tawag ni mo ana mo witness gani mahadlok pud sila mo execute og affidavit. Gisiguro sab sa DCPO nga mamahimong confidential ang identity sa mga muhatag og impormasyon labot sa mga insidenteng pagpangdagit. Per case, sir, na may nakatutok diha nga ginatawag nato na IOC or investigation on case nga para matutukan gyud tanang kaso no walay maingon nga mapalabi o nga masulbad kay gina-aiman gyud nato nga masulbad tanang kaso ug matagan pod og kanang justisya ang pamilya. Gawas kang Kadungog, missing sab ang 19 anyos nga si Kent Lawrence Espinosa, human matud pa gidagit sa Barangay Lacson, Kalinan niadtong May 27. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.